Atay dito ko sa kahubog. Or basi nagpalimot-limot lang ka para medyo dili kay ka mag-guilty. Tinuod din tita, wala di ko So, nagabuan tita. So asa man tong mga igagaw ni mga kasayaw? Wasa ka nangutana kung asa ka balugin sa tong kauban. Ang katoy mo igagaw nga imong giingon nga nagatud nimo. Wa nimo pangutana kung asa ka gidala kagabi eh. Ang iyang ingon tita kay nga nanggato na daw ko dito. Adapit sa imong lola. Tita. So wala daw na itabo, wala daw yung nagapit-hapit mo. Wala daw. Pero duda nimo, buro na ginaitabo kay nabali man ang imong panty. No. Tita, kay. Or basi pagkato nimo sa diskwanda, bali na daan imong panty. Wala ka kabantay. Ha? Tanaw yun ako ayo tita before na ako gitaon. So gitanaw nimo daan nga wala ginabali da. Basi nabali lang daan bakit nagdali-dali ka kay gikuha na ka para magdisco. Nandiri tita, sakto mo yun tita. Sakto yun. So so feeling nimo, pagkato nimo CR naligo ka, pagtanan nimo hala, bali man akong panty. Tapos nimo hala mura magadugo ni akong kuan. So munang feeling nimo burag nagi na itabo, tama ba? Yes, tita, feeling din ako tita. Ang problema karong kinsang ni tira. Hali tita, mo. Sino ang tumira? Ayon sa ebidensya, nung bago siya pumasok sa disco, dili bali ang iyang panty. O sa dihang, nagdisco siya og nahubog, gikarga sa motor o wala sa kabalo. Nimata na lang siya, buntag sayo. Pagmata niya, pagligo niya sa shower, niyang nabantayan, bali na ang iyang panty. Ayon sa ebidensya, nahubog yun ang iyang panty kay nabali man kini. Hala, oy. Ang problema, kinsa ang nitira. Tita, Kinsa ang nitira. So basta imong abalo kang pinaka-witness sa ginimito na katurog imong igagaw nga isa. Kay siya may nagatod. Nandito nga. Pero siya nag-story mo sa tino lang nag-story mo tarong imo siyang ipangutana. Oo tita, nangutana jud ko ato pagkabuntag. Hindi mo nang huy, gaw. Sa tinawagan ninyo gaw? Oo. Uy, gaw. Ano nabali mo na kong panty gaw? Ang dami ni Bayana ni wala mabantay nga bali na ang panty. Oh no! Panty. Ganyan mo nga gaw. Gaw mo naman igaw nga paguli na ugaw nga nabali mo na kong panty gaw. Ano, wali mo giyana lang ga? Gino naman ako tita rin ang iyang giingon nga. Yato da ka dito gabi na wala na may nagkuhan si Mua. Way nang hilabot sa imuhang. Oo. Hala. So magulat-ulat lang tani kung it's either ba si madili. Hala, maburos unya kag kalit day. Hala, wata ka balukit sa amahan. Oy, ani ato ra man ni wa may kapaminaw sa MOR kay bala man nga radio station ba. Sa tilud-anay lang ba? Nakay uyab-uyab didto no. Kuan naaman tita. Agay tanawa lagi. Katong gabi una, uban ni mong uyab no. Wala tita. Wala kasi may naghatod sa mo dito. Si Bat yung gano, uban ni mong uyab siguro no. Ta nakalimot-limot dayong ka ba no. Pwede ka makasabaan. No. Tita ay. Nagiuyab ni mo atong gabi una no. Wala lagi tita kay layo ra mo gud among giadtuan tita. Ako ilalula balay. Pero kabalo ka, kung gusto gyud ka nga sure na matoy kag doktor daw ipakita nimong nabay na hitabo. Feeling nimo kamo may babay maka-feel man gid mo na bro, nabay something bro bunog ba? Feeling nimo ang imong kuan? Feeling ba nimo nabungkag ba ang tinapok? Anak jud tita. Hala. So kung ikaw pa ano naon, burag feeling nimo nagi na hitabo. Burag feeling nimo nagi ni sulod. Anak yun. Alak ka. Unya daw bi kung madili ka karon yung naburos ka, daw bikin sa may atong lakgon nga amahan ani ron.
Ako sa imo bitaw. Kano sa ninay tabo? Kano sa ninay tabo lang ga mga niyaging simana o niyaging bulan Adtong kuan kanang Sabado. Ha, kato pang Sabado. Hanto feeling ba nimo karon burag nabay burag hapdo? So feeling ba nimo na sakit o burag okay na ka? Hapdos gid tita, sakit yan kay ilakaw. Huy! Ako sa imo may pa magpa-check up ka lang ga mintras na pa nimong gibati para makita kung kuan. So karon burag hapdos ilakaw. Yes, tita. Burag dako kinang nakarga ni da. Nahulog nila, alam nga kung tinudyo na lang ga, nahulog nga, na-rape ka lang ga, kaya wa magkakabalo, wa magkakabalo siya, nahitabo lang ga. Wa ka kabalo gyud, wala gyud, di gyud ka mga, ang last ni man inuluman, nagsakay lang ka sa balabal. Tita, ako lang yung kuan. O sa mo paano na lang ka, para na kay medical certificate, magkiniun sa, na kay ma-report. Kung tinuod manggaling nga anto karon bro nakin na feel nga bro ni may para may bawaan na nga nagi something. Wala man kay wa man ka nakipagtagbo sa bunguton atong mga gabi una before ka nagdisco. Wala. Wala tita. Halang ka. Patay na rin. Sa po ni mga igagawa nga gipasagdan man sa kaoy. Daw wa masok imong lola. Wala ba man sa kabalo tita? Halak ka. So, why lain ni mo maduulan, why lain pwede mo ma-witness, kundili, ang imo rag yung agaw na katunagaton nga niingon nga gihatod ka. Kay siya may last ni mong kauban. So, siya o iyang mga barkada mo ay primary suspect. Mga pila ka to sila kabuk lalaki mong pananaw? Duwara man tita. So imo igagaw og nasi usa ka amigo? Ang barkada niya tita. Guwapo ba to yung amigo? Guwapo tita. Agagay. Oh no! Basig nakalimot lang gigalangga, basig nibigay kasi ang amigo, napalimot-limot na layong ka. Grabe sa tita oy. Wala oy. Wag yun. Pastilan. So, ako si mo kung gusto gyud ka mga labi na napakigibati diya nga murag galisod kag lakaw, may pa sa imo magpaadto kag ospital o magpa-medical ano ka. Ato ka sa OB para makuan gyud para na kay medical certificate unsay nahitabo sa imo langga. Akong gikabalakan di ako moabot ang panahon kasi matingala ka na buros day ka karon patay kinsa ang bana. So balikan nimo tong igagaw nimo pati to yang amigo. Asa man gitong anong ingani man akong gibati ana ba? Ano mo gud tita nga akong gika problemahan kay wala mo gud kabalo akong iyab. Mo giuna nimo nga giproblema kay wala ka buloy mong uyab, wala ka nagproblema nga ang imong sitwasyon na rape ka. Problema na bubud na ko na tita pero ikadwar to sa akong uyab. Na, so dako gina problema nya naburos na ron. Kuy, kamo ba sa imong uyab nga natagbo na yung duha ka bunguton? Wala ba tita? Ala. Unya makalit ka kaburos o matingali mong uyab mo sa man ni. Kano naburos man ka nga wa man ta nagtagbo? Yan na itit na. Patay na ni ron. Pero ako unahan tita kanilang sa akong pagpa-check up. May pa, kanala sa iyo na ni pagpa-check up para na kay medical certificate kung nabagin na itabo sa imo ha. Para imo mapakita sa imong igagaw dito katong kasi sila magi-last gyud. Nga imo isulti nga oy ngano man ni, naman ingani ha? Para na kay ebidensya. Okay tita, thank you tita. Okay. Bao na ni Ron may gala. Ang storya sa nabali na panty. Wala no? Ay, kadlok ba? Katong kanay mga anak ng mga babae? Sus. Tawon. Ginoo ko. Bantay tanin ninyo mga anak. Sila mga lakaw. Ambot lang ba karon kaya napuyuban. So, okay naman lang amigo ng mag-uyab pero dapat burag mo pabor pag mo pre sa una ba nga mga overnight ana i-stricto gihapon ng mga bata kay sobrang ta karon ka luag ra kayo ato mga ang mga anak sa mag-web kay isisiho ng mga overnight mga kunwari group study may ana mga lakaw mo na dayon ang nga
Amo sa mga babae, kay mo palabi ka overwhelmed, ato din mo sa mga balay laki, ato mo sa pamilya, kay feeling nimo grabe na mo kaklo, gihatag na ninyo ang tanan, wala na. Gihatag ninyo tanang produkto, wala na. So unsa na lang, dapat na magpabilin pagyapon mo kasi yung kaugalingon para napagyapon element of surprise. Kaya kung sayo ninyo ibigay na inyong mga kaugalingon, inyong mga selves, sayo na summan ng mga lakiha, o sayo po ka mabiyaan. Ay na. Alauna 59, time check ato kanato sa Enjoy this